Okay no, so na pull out na nako ang iyang thermostat. Mao ni ang Impala Chevrolet yan 3.4 yan 3.4 V6 engine to nya. Ang problema gyud ani kay sa bugnaw pa siya, muandar siya, pero kung muinit na ang makina mukalit lang siya og shut off. So inig paandar na to og otro, dili na siya mo andar. So mo ni ang thermostat, nakadesisyon ko nga ilisa na to ni o wala pa man gabi man ron. So ilisa na ko ni og sa ugma Domingo, Sabado, pero sa pagkakaron ato saning temporary. So pull out nato ning kuan iyang kini kay gahi naman siya, dili na siya ka lihok. So sa pagkakaron temporary sana ako nino, so personal ra nako ning sakyan ano. So mao ni ang Christmas gift ni Amy no. So kuan ko ani experiment. So wag tong gayahin no. So ayaw ni sundugan no. So ayaw sundugan na i-condemn ni atong thermostat, tanggalon nato ni. So experiment lang ni nako no sa project car na Impala. Okay? So sa mga banggitan nato nga mga mekaniko, shout out. Okay? Karon wa man ko lingaw no. So 3 days kong pahuway, walay trabaho kay Monday, walay trabaho kay family day. So man ko ilingaw karon 3 days na ko nga walay trabaho. So kanimo akong kalingawan no. So eksperimentuhan nato ning problema nga dili mo andar. Okay? So update no. So ako sa ning tanggalon. Okay? Ug karon no, so natanggal na nato no. Yan. So diri sa okay, mo man no. Labay na to ni. Yan. Okay no. So mao na ni. Niliki na gyud ang o-ring. So kinahanglan gyud siyang ilisa no. Okay. So disadvantage gyud ani nga wala atong gikan-condemn, kalas siya og gasolina no. So ayaw ni sunduga guys ano lang to, project. Si diri sa Canada guys, napaka-importante gyud ang sakyanan. Sakyanan ang pinaka-importante diri guys. Yan. So kaysa naman mo palita og bag-o nga sakyanan guys, or sikanhan, mga sikanhan karon nga masakyanan diri naapa sa mga 200,000 or $6,000, 4,000. So tinawag na mga nindot nga $4,000 guys ang sakyanan no. Okay, samot na nga karon nga ting snow. Yung bisag mang grocery lang guys, kinahanglan nga magsakyanan kay grabe kabugnaw. Umani siya. Okay no, so ato na ni siyang i-monitor kay wala may ma-detect nato nga nag-engine overheat. Wala siya ma-detect nato sa atong computer nga engine overheat. Pero init na ang yang makina. So mo na yang i-disable niya ang iyang spark plug. Di niya ipa-spark kay overheat naman. Ug karon ato ta ni siyang i-monitor. Pandaro na to. One click na.
One click na guys. So monitor na to kung kay nito niya. Yan. So diretso na niya hang kuan ani. Iyahang coolant. So under na ni siya guys. Ang iyahag yung PCM, iyahag yung i-disable basta ma-detect niya na overheat or init na over temperature ng iyahang makina. So ang nahitabo bisag unsa unog crank di gid siya maandar, mag-crank lang siglag regondo pero dili siya mahatag og spark sa iyahang distributor dire tungod kay init na. O karon monitoron na nato ni guys. Ibang kulay na. Ibang kulay na. Guys, ang nakinindot ani guys, ang iyang subframe ay kuan na. Kanang katong kuan bitaw, aluminum. Aluminum yang subframe. So dili gid siya tayaon. Monitor na to. Oh. Wala na. Ang yang heater. Music ta, music. Multiply them with Vista Reach. Vista Reach, digital marketing made free community school. Nindot may tingog ko. And share best practices for into the strangest easiest mind. 5 living former prime ministers. Mr. Lube Plus Tires. Ready when you are. As a business, you're doing some digital marketing. So which is iyang great. temperature. The only problem is, for your website, you gotta call these people. And for your streaming advertising, Goods. Ayaw na mamatay. Yan guys. Iyo. Okay, so palit na taog thermostat. Iyo. Palitan na to kay naabli na thermostat. Okay no? So nakapalit na yun taog thermostat no. So ano atong itaod diri sa atong Impala nga atong gi-condemn gabi o karon abli naman, so nakapalit na ta og thermostat. O karon ang presyo ni guys tag $16 no. O karon kay kailan man nato na si Fred Mechanic ang nagpalit. So gitagaan ta og discount guys. $12 na lang, $12.75 no. Shout out kay no Silver Automotive. Iyong yan. Shout out. Binigyan tayo ng malaking discount. Okay. So muna ang itsura niya guys. Muna ni ang itsura niya. Yan. So muna ito ang itaod. Okay. Unang gasto na to ni Impala. Iyong. Okay, so itaod sa nako nino. So na-confirm naman nato na problema niya ay thermostat. So atong ipalitan na.
dili ta sa kundem. Okay, update lang pag mahumanan ako ni og taon. Iyo. Okay, so ito na. The moment of truth. Iyo. Yan. Yan. Yung one click. And okay. Goods. Iyo. Okay no? So ani kita sa ilalim no. Mo na iyang subframe. Grabe kaligon guys no. So naka aluminum. Oh. Oh. Grabe kaligon eh. Di gid siya tayaon guys. Aluminum, paingon na siya diri. Aluminum. Yan, aluminum ni. Oh. Terus diri. Oh. Ani kaligon. Yan. Og karon i-rotate sana ako ang ligid kay mas baga ang saluyo. Mas baga diri. Yan. So wala pa kalampag to guys. Ligon pa kayo. Yung kwan lang taya lang ginagmay diri oh. Gitaya siya. Oh. Diri taya. Taya. Ay. So, ano yung ligid niya? Nipis na saloy ang ako na nang gibaylo. Kung kani ang sa atubangan mo na itong butang sa atubangan baga pa. 16 16 expired na 2018 pa. Okay.
Iyo. Oh, nag-ice oh. Nag-ice. Coolant. Anti-freeze coolant. Dalawa yan. Iyo. Gulong. Laki. Laki ng compartment. So, okay no? Humanan ako taod o thermostat. Mana ni ang final. So, dili na gid siya magka-problema. So, under na siya, one click. Ayan. Under na to. Okay. Ayan. Okay. So, padagano na to. Padagano na to. Libot na to nito rin. Kanindot. Smooth na smooth. Yan, pero di rin tataman. Dili tayo lapas diya sa highway. Kaya patay plate number. Wala pa plate number. So, di rin sa ta. Atras. Yan. Okay. Iyo. Iyo. Dagan na. Dagan na guys. Iyaw. Okay pa kayo. Okay na gyud. Kondisyon na. Yan guys. Okay na kayo. Oh, ganda yan guys ha. All goods. Huhuy. Okay. Okay. So, gana niyang heater. Ay, init na. Window. Functional. Yan, functional window. Window. Rear. Pikas. Okay. Goods. Horn. Radio. Okay no, so dira ko taman og success na atong project car na okay na gyud. So pwede na nato ni kuha og plate number o insurance para makadagan-dagan na sa kalsada. Iyaw. Dira ko taman, always drive safe. Yo, bye bye. Yo.